Surprise! Matapos ang gugma sa dughan mo, inangga way paghupas, samtang ako may kinabuhi pa. Asa yung partner, sir? Nagbuda pa? Na may picture sa inyong anniversary ba? Oo. Tara na yung lumanan daw. Dewata dito sing. Ali, ma'am. Dirita, ma'am. Orang aku ang sakyan na, no? Ma'am! Ali, ma'am! Diri, ma'am! Sa likod! Ito ako ng sakyan na. Pero, pakita na sa misa diyan sa likod, ma'am. Pabri lang, sir. Happy anniversary! Ma'am, dapat mo. Ikaw hatag kay ma'am, sir. Oh, Para usap sweet. Ikaw hatag. Itonol ba niya eh? Oh. Buke! Okay. Kiss! Kiss! Na, request na, sir. Ay, pagilak. Hilak mo si ma'am. Nasa di mo, sir. Bakit? Kini! Kani. Kini! Lalagay kong sumo, gab. Sa wala, hindi mo na makakuha. Happy 47th wedding anniversary. Oh. Kape! Hi! Oh. Message ni mo silang anniversary. Wala, lain kape lang ganun eh. Hey! Katawan niyo, ma'am. Wala mag-apon eh. Kaya matagtuig mo yun. Wala to yung anniversary pero wala mag-apon. Siyempre. Ito, happy 47th anniversary. Thank you. Bye-bye. Si Mamoy. Tumanunta ngayon ang atong mga saan, kasakit o kalipay, yayong ang tangduhan. Tumanunta
kinabuhi. Tumanunta gayon ang atong mga saan. Kasal